Udak ya sa mga gahawak di ba? Ano tayo? Magakaw ko si Dam. Dapat digiyan. Asa ka? Asa ko nimo i-soroy. Adong bunta guys. I-soroy sa kuno mi, isa ko na kong i-soroy. Asa ka mi kuan i-soroy. Asa ko nimo i-soroy. Ang mo sa dagat mo. Balik ka dati, di mo na rin patakan. Kanduto mamingwit na isda mo. Sabi ito mga isda oh. Nawida na mingwit no. Umalit rata itong pingwit bito. Daghan na biyo rata. Maligo ba eh? Ligo ka oh. Isang ko ito. Umalit ako maligo. Kuya mag-trip. Ito isda nga murag butterfly. Tanawa guys oh. Tanawa na ito makita bas kamera. Narito guys ito ah. Ay, hindi ito yun. Murag butterfly na isda. Mura reset ka ng papel ba? Mamba kuno ta dari sa danan. Hindi ka rin nakakaubo juga dia. Dan loob na. Ayos sa kay anong maduot ta ba? Ano rin dyan? Darulo. Nawa na inuon. Butterfly ka. Nanay nang langoy-langoy guys. Kuan ra kadyo. Arang ka. Tinaw kadyo dagat. Ginoo ko. Kitag mga isda oh. Akad ka ng isda bito. Ato ara to ah. Oh. Nagana kadyong isda. Pot? Mangmukot kaya. Pwede dyan. Nakuha gina. Dagko na oh. Tanang inanakdaka ni sa ilalim tagi. Dako na na no. Dagko naman na tanaw ka ng murag gamay tayo. Pero dagko na tanaw no. Nagmasikap na sila dagko na sila daghana mga Mura isda. na nagmmga inana siguro. Mga kapat-kapat. Pwede na lang sabaw. Kanang isda o yung. Dami tanawag ko ano panganod. Lami kadyo ag silang sa adlaw karong buntaga. Idahang shells na milit sa bato pa oh. Kuan man na kanang sipangana kanang mapilit sa mga sipangana na ay. Talaba ata na. Talaba? Dili ay. Tuarang pinaka-paborit na hanglantawon. Bujul. Sa bujul mangguna. Ang ahang yutang natawhan tuara to ah. Ang ahang kalipay nga pirme ng lantawon dani. Asa na dai sa bujul dai? Sa bujol. Sa ija-ija aho-aho. Degay wow. Katawa man ka si ija-ija aho-aho. Story ra mo kuna. Din kumutuwa na ija-ija. Kana inong aho-aho ag iya ha. Nandiyan guys, manguli nami guys. Luto pa yung tao. Ipaningat nagang simod. Kandindo talan lantawan ng bukid no? Ay kinabuhi dito tao kita. Pinasantay na Ah, pinasan na kinuo ko. Ano na sandre pa siya kasi babaw. kinabuhi ha. Ay, mas kinabuhi. Wala nga kuat. Delikado ka dyan na ilang trabaho. Kuya wala na. Mga lineman. Kayo sa o. Oh, nagsugod na silang trabaho guys sa kurente guys. Almost 7 months na. Mga pang lihok nila. Mahuman tayo doon. Tuto ka kang trabaho. Pangsugda na nila trabaho ang pan guys, kurente. Trabaho. Parang mga wakwak. Ay, kinisan nila ang linya na kanang wifi. Kinisan na ipamit. Oh, di ay. Tapos na. Ah, kanan nanay kuan. Ang nalibalot ka. Nanay balot. Para safety no. Para safety na. Para silang mga wakwak. Ah, dagan kadyo. Katapos Uy, kaya ay kikpurma o.
Kapag puti, luwi kayo. Nagpabitay ra. Para pa siyang inita, di pa siya lalim nilang trabaho. Wala ko dito. Wala po dari. Diba? Nagtrabaho. Para silang mga wakwak. Kada poste kay naitao. A few moments later. Hi guys, majong buntag ni Jung tanan guys. Date sa amin ni Junjun dari sa kuan guys, cemetery. Hi guys, good morning. Mito amo ang giduaw si Papa. Amo po siyang i-greet og Happy Father's Day kay. Bisan man ganing ning taning na sila na sila sa laing kalibutan. At gyapon na silang tagaan og pagmamahal, tagaan gyapon na tug oras guys. At gyapong pahalagahan bisag wala si Danis kalibutan. Tats ko ni Mama guys kay naghilak si Ja sa tubangan ni Papa. Di siya dahil lalim nga mawadan kag mahal sa kinabuhi, labi nagkaroon nga okasyon na Father's Day. Sakit siguro si Jahang dughan o sobra na siguro ni Jang kamingaw na ni Papa. Pila ka tuig na. Kay simpre kabiyak sa kinabuhi diya karon Father's Day. Wa na diha, mo nang ija na laman sigurong gihilak dito sa atubangan nagijahang mga kamingaw. Ning talikod na lamang ko na kay natats ko nga naghilak si Ja. Kalulo. Lahang ninuno na lulo. Guys, sige yan og si Mama nara sila dito sa dakong cross. Wala sila mo bandari kay sakitan nas Mama sa ijahang tuhod. Bunga na. Ibala ra ba ni ko? Asa ibala? Balag lutang? Lahi man tanawon. Silinganin na diag permano. Na nahinog na makaon eh. Ay mo pula ka. Ay mo lang sumara sa pink pa. Makaon na di. Uy. Maro maglami kanon. Diyan kay Valentine's eh, Valentine's. Diyan kay Father's Day man karon. Wa mong ko ikagalit nimo. Alam mo be. Sa kunsa mo na mga okasyon, agway nga regalo kira na. Basta kita ko naman Na okay ra ta. Himsog ta. Kinakilala ng mga okasyon. Di ba? Maganda-handa ra na basta na ay sobra pero sakto ra. Maginahanglan na mga padisdiron magkuanta luto tag kuan. Kinahanglan. hindi kay lami man po nang napahinang Lami lagi pero naa. Yeah, timingan mang wala. Di pas lang sa. Mga guys. Approve, not approve. Kada adlaw na tanang date, date ta. Ngano man gipula na kasi date. Siguro gipula na si Ja. Wala na kasi muna. Hadlaw sa mga papa karon. Kapili dito mo sa dan ka. Malit na may kuwan na rin guys sa dan. Guys, Happy Father's Day sa tanang tatay sa tibuok kalibutan, especially sa akong tatay Ariston. Happy Father's Day sa tanang tatay, daddy, lolo, irpat, kung sa may ang mga tawagan diha. Happy Father's Day ninyong tanan. Labi na tong amahan nga nagpakaamahan sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Happy Father's Day. Labi na dari sa ang hobby. Happy Father's Day. Asa mo tamang date? Kadadlaw naman tanang date. Kadadlaw na tanang kuyog mag-date pa ta. Hindi na alam mo kung may mag-date guys. Kadadlaw naman kung may gakuyog. Adlaw-adlaw na. Adlaw-adlaw may nag-date. Sa. Importante, pero may kuyog. Aray ko. O, Happy Father's Day ni Papa nga to na 7. O, sa mga lulong nga na 7. Happy Father's Day nilang tanan. Mura naman kape o gatas. Ikaw gatas, ako kape. Sakto jod. Ang gatas o kape, sagol man na. Imugod sa kamera. Mugod na. Kamera. Puti. Nganong lagi o kamera? Nganong ako, di mo lagi o. Oh.
Diyan nga nung mutanaw ko sa kagalingan di mo lagi ko puti oh. Hindi mo na. Sa kamera ra na. Magic. Magic ba? Magic. Magic ang kamera guys. Magic camera. Kita na mong pangagyaw. Mo nang katawa ko di kinako-dakoon pero naanong katawa. Karon ano. Bangago. Natural magajid na mga pangag. Diyan guys, mamaw sa mi guys na malit ramig sedan nga ning lawsa ka na ni merkado kay sa Jopa man malit na man mig kanang luto na. Wa na celebration sa Father's Day kay kada adlaw mag-celebration sa Father's Day. Kinahanglan ng mga kuan. Celebrate naman ta kada adlaw. Everyday celebrate. Nabali na celebrate everyday. Every celebrate daw. Lagpad na na yung naong mo rin kantakan. Naman kindiis na yun. Ah. Nagkindiis ah. Namo ko lagi mong kindis nangisi, ngisi. Taray. Ngisi. Lagi mong kindis oh. Daga mong pinalit nga sudan guys, pansit, lumpia. Oh, pusit kare mo yang gipili, nokos. Nandiyan ka mama guys, utan. Maniyamang sudan sa pamahaw. Utan ini. Halina mo, mamahaw na tama. Hey guys. Nukos, pila nukos ko. Duhakin si. Hey guys, good morning yung tanan guys. Happy Father's Day sa tanang mga amahan sa tibok kalibutan. Tatay, lolo, senior, iso senior, tos langit din. Si Junjun na nagkukan. Ay, Junjun. Ito na, mo iksuon na. Morning guys! Ay, Junjun, iksuon na ni mo. Hindi ka mo, papa. Kurang gani daw may gigso. Manang di ka mo, papa mo, Junjun na lang ka. Panglaag. Mangod na ni mo, ya? Mangod ko na. Ningilak na di ka ma. Hindi nga akong papa. You remember? Remember. Remember me. Because you're very To Mahal say na, guys. goodbye, remember me. Pila na katuig na was, papa ma? 7 years na? na karon 23. Mingaon din siguro ta sa kay dugay may nagsugo. Tama sa. Sila may katulog-tuloy niya. Magpasounds. Ito lang yung magpapasounds niya. Nagda ko sa kuan. Yung paaw sa halong. Aba! Parok-orok na siya guys. Magpasounds niya. Mali nagilak na ganyan sa kamingaw. Yung kalit yung pupo niya. Ay mind din mo mga wala-ala ninyo ni papa. Ikaw pa unti the best ni mong kaagong nilulo pa panagkamuluwag yun. Hindi mo malimtan nga kaagin mo sa mong papa. Iko yung kustig bakayan tapos gida girid ang bakayan dagan ko dagan siya ako nagpabilin ko sa may balay. Pati pag ito yung anak sa aga. Magbuang. Pag ingong pulis dito ni ko nagbarbaraw sa na may portahan dito ko nagbarbaraw sa tindagan. Mo din mo malimtan. Ko yung kustig bakayan. Gusto makamubuan basta sa atong panahon yung kuan nga wala kamura. Hindi mo din makalimtan ng tudsantod. Hindi na ma-imagine ako usahay. Yung tingog, mo bita magsampit ko sa'yo. Si, mag-ana. Ang kulit yan, nawag niyang lulo na unta. Ala, kung bukat ang dito sa'yo, tansan mo kayo ko. Ay, panguyaban doon sa Mindanao di ay. Nasakpan na. Ikaw, gisay mong message sa mga papa. Pardo sila karon. Wala, inaot niya. Guilty per me. Good, very good. Guilty per me, malipayon per me. Ang message ni mo. Salamat sa pagpadak ni Gian ug ni Mingkoy. Maadong panglawas sa kanunay, siyempre. Murag gid na itong mga Diyos Ginoo, maadong panglawas sa kanunay, healthy. May sakit. Murag na importante, bahala gingani ra gata ang kahimtang. Isag kung sa katalisod sa kinabuhi, ang importante, malipayon ka nag-upan. Mo nang kami Diyon, ug sa puto ng isa mo pahibos ang isa para peaceful ang pamudyo. Init ag usi sa gisa mo pasensya kay puro mo init og ulbo injong bay. Nang ikaw gyud mamindyo man ka, malditay mo ang asawa, ikaw pasensya. Kayo parehas mong init mo po, di mo mudugay. Diya, mau lagi ka na. Maka-timing po di ka. Oh, pili ang babae nga parehas na ho. Kaso pasensya, hilakon man po, bumublima ka. Okay naman ang muhilak kaysa maghula oh. Mawayon ka. At least ug muhilak kay nagaman ni maghilak, mawanay mo ang tanang kayo boss ug kapanget. Piliin din nimo magtaas og pasensya. Bahala gilakon. Kay
Kay mo hilak raman, unay mga katungat sa hibos, ihilak raman. Okay. Nagamalwa na. Di wa na away. Ano naman dyan pangasawa og maldita kay na ako dyan masud sa sako. Adi ka magminggo. Iyon baka wala mga kaibaw sa panahon. Mano nga dyan pag-istorya tapos. Wata Di ko kaibaw na sa panahon. Pwede mga asawa ko pa yun sa. Pwede. Naran basta na lang. Murag dugay kinakatubag ah. Ako pwede. Nga lang kay buhi na kay Papa. Basta na lamang kayo tabuhin. May problema. Naiuban nga mga balo ba nga, di pa ganit tuigan ang mga bala. Lini dayon ko. Nakit sa mga katiguangan pala may mga kunog na kasabot-sabot. Ito yung ba? Toon. Ito yung Adyo, tuwa na dahil. Ang nadang ganito na yung mga ka-istorya. Tatay dito ba? Mga istorya ko ba? Lamig ka dyan yung natay ka. Tama pre. Kuhan ko rin kayo natay kasabot-sabot na rin na ginagkakadlawan. Bitaw lang, mao jud. Los. Di ko mo tuwa anak. Sabot-sabot Hindi. Wa di ka gimingaw na inon ka labon say gusto niya sa Allah. Wala kumingawan. Sa maragon na say mong gingon nako, pangitag asawa nga butan mo pud yung pangitang bagong bana ko. Banag yun. Gilak ganin mo ang lula ganina dito. Minti rin ang gilak. Gilak kay gimingaw sa siyang may love. Ni takaglaing ko na ba, laing Hesus mo kinabuhi ba para nanapod kay digdaan nga paay pa music mo. Nay, maglalala. Nay maglalala ni pipiti ko yung dari. Pero bata. Ako, natagbaw na ko. Ni nabalo dito sa nahan. Ngito kay subok nagminyo ba? Nang experience. Yung pabitaw lang yung balik. Musuporta raman mo. Huwag. Udak kay sa magagahap ni ba. Ano tayo nga? Magagaw ko si Dam. Paligyan. Meron din mga kakuha ni Ako Manny din. Magyaw-yaw. Mga unta din. Ano blab? Wala ba? Oh, ako. Lumitan ka din. Aghawghawg maglingkod sa supa. Ay, sus. Wala. Hindi, magpasaw. Lingkod pa. Sa din maganaan sa pa. Lab. Kurang man tag mga ulitaw lab. Kaulaw na Ingat natin. Bilangan dyan ka man. Magbat. Di na ko nga sa kamalipay man si Lolo. Ah! Si Lola. Ito na nga ang ninyo pag-usap. Okay. Kiss-kiss ko no. May kiss-kiss. Nang bagong matog ba? Good night lab. Pagkaulaw. Magsimuding yan. Magsimudog tulad sa manok. Ingat to na po magmukis kagi. Oh, nga to. Pinagasla pag-aping. Una may mga ngipon. Pinauslog. Ay nga to na kesa ko ni mga ngipon. Una yung mga ngipon. Uy, kaunsam di ay. Gay. Kalimuto eh. Patupit na ba? Kalimot patupi mo ka. Naligo lugos pa wes. Tupit na na. Diya guys, mura to kamong vlog karon guys. Kaya mura ng taas ha. Bye-bye. Bye guys. Bye. Kita-kita na pagkasunod na mong vlog. Kiss ko si Kiat. Happy Father's Day sa mga